po ko'y gi-pardon, na po ko'y gi-commute ang sentence. It's given in the Constitution. The power to commute and to pardon is absolute. Ngay discretion lang. Ngano mga tawhana, gipagawas na, gipardon ako na. You do not question because the Constitution says it is an absolute power. Walay labot ang Congress, walay labot ang ako o na sulok. And because na ako'y natanaw nga dapat kaning mga tawhana makagawas. So di na kumutubag ana, ako maka ng poder, my power, so I will not answer questions why. Pail doon tarong na nga tao. I still believe in him. May panahon nga ay usa ka negosyante nga re tulo ka bodega ang sigarilyo, peke ang stamp.